mga igsoon sa ito ang kasinatian, labi na sa mga nagbayang bata, no? Usa ka 3 anyos nga bago pa sa maong dapit. Tapos na ay daghang mga bata nga magduwa, mag-observe lang na siya, no? Dahil pipila lang ka minuto, ito na, nakigduwa na, no? Nakiguban na, no? Bisan gitaw na itong lingwahe nga dili pariha sila, no? Anaan, no? Basta bata, dali kayo maka-amigo, dali kayo maka-amiga, no? O makiguban, no? Sa iyang isig kabata, no? Siguro mo sa nato ang tanawag pamalandungan, sa ato ang kinaiya, sa ato ang pag-igsuon sa Ginoo. Sa kultura sa mga Hudiyo, makaigsunan ang mga bata pariha sa mga babae, wala kayo tagai o importansya. They are considered nobody. Pero sa atong Ebanghelyo karon, gitagaan ni Jesus og dignidad ang mga bata. Iyang ipakita kung gano nga importante sila. Ikuha niya mga bata nga saglitanan niya itong gusto nga mahimo nga mga dagko. Ganong mga bata man. Ang mga bata walay mahimo, they are helpless, sila walay gahom, dali nga masakitan. Kasagaran nagsandig sila kanunay sa mga hamtong sa ilahang palibot o sa ilahang pamilya, sa ilang mga girikanan. Tawgo nila ang ilang mga girikanan sa panahon nga nanginahanglan sila. Kung sila nahadlo, kung sila naginusara, or ilang nakita nga naa sila sa kakuyaw. O giklaro ni Jesus nga ang pagkadako gisukod sa maong kinaiya sa bata. Magigsuon kita kinahanglan magpailaw sa Dios, musandig kita sa Ginoo o ato siyang tawgon sa kanunay. Kung kita naginusara o wala ang Ginoo sa ato ang tapat, we are also helpless, powerless, vulnerable. Ganto sa mga sala o diha sa mga atake ni Satanas. Ang atong importansya nakabase diha sa ato ang pagkasandigan, ang gahom sa Ginoo o diha sa iyang providensya o dili sa ato ang kaugalingong kusog. Parihas ang mga bata nga kita makaamgo, nga kita nanginahanglan sa giya o sa proteksyon sa Ginoo. So sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, ato ang pangutanon ng atong kaugalingon, kumusta man ang ako ang pakingrelasyon sa Ginoo? Ana ba nagupots sa kinaiyan sa usa ka bata? Ikaduha, unsa man ang ako ang pakingrelasyon sa Ginoo? Parihas ba sa katawhan sa Israel ana ang pagka-rebelde o pagka-arugante? May nagpalihog para katalingbanong pag-apo.